Hi guys, welcome to my YouTube channel, Taga Bukid Channel. Ya, sagdan. Kasi kaubanin mo. Sila. Digya mo. Di lang kamuton, gunahon lang. Kamot lang Guna or pala. Nain na. Ato rin na siya. Katong gwapo tong mga dagko nga pundo kay lang katon na dito ba. Na napila ka kilo ana. Gamay-gamay na lang mo nakuha guys eh. Dagha kay nangunguha day gahapon ng mga tae. May paibutang sa bulat sa sila. Baktas mi dito, baktas. Ribangan ko na. Nagiag bagyo guys oh. Iba na ba? Iutro na nila ilang balay. Ay narago o gago oh. Dako-dako go. Napa oh. Nara inani ni siya guys oh, inani oh. Inana. Basa lagi. Basa na, ilan man ang basa god. Basa. Kana basa pa mo din eh. Ang kana inana kay sayon pagkandos. Nindot pala gamiton dai go. Dali ra. Dugay og ko na. Napa oh naray go. Wa na kay tae nga uga, basa ang tae. Lima tako nila. 5 ka sako daghana to binsan pagkuha ron 5 ka sako ta. Oy, Nara si nanay. parente manggod ta wala man ta magilhanay. Sa tininet. Pagpala Baka na baan man na baka. kay is baka. Kana uga na, basa gyapon. Baliker na go. Ari adto sa video Ngana unahan ba te. ngana dang jen ngana. Nga bungkag da. Ah. Paano ko nga. Pagsilhigon pwede dito no. Oh, kanang nga bungkag. Dai tambok dai kay tanom ani te. Ha? Tambok kay tanom. Ani? Kanang butang kag kais kabaw. Tambok sa guli og kanang dagami. Ah, Na kuno daghan dito. dito. Dagami lang to po din. Ah. Oh. Sa gula ni mo do kasakong dagami sa kasakong waka sa tara na. Ah, Oh. Kumuta.
isagol. Isagol mo nang tambo kayong tanom. Marihang mga buwa. Ah. Mo diri ra ko nakakuan nga tae dai sa kabaw makuan di ay. Baka na, di nakabaw. Sa kabaw aw baka. Adto na. Mm. Data nagdakpan mo. Wa pugmi kada kay abi na mo sayon ra kwaon. Basa gyapon na go. Kira na uy. Basa lagi na stantan sweetong na stantan mo. Malata basa man Japon ni sa ko ay ni kon. Dito kay daghan kay kabaw oh. Basa lagi na dili yung palitan na. Dili na siya pwede daw guys kay basa. Guys, padungas la mamaligya og kuan tae. Ayo. Lupa sa iro oy. Nara iya mga butanganan og kuan guys oh. Kamun ay kamon datan. Nara ang butanganan iya og kuan tae, butanganan fertilizer. Adzo. Nanayang mga kuan o mga tinipok nga kai sa kabaw guys. Muna yung ipang-abono diri guys sa mga tanom guys. Yan guys. Ipang-abono na niya diyan. Lima lang yung sa. Daghan di kay ilang kuha lang tae ha. Gamay ra lagi ka inyo ha lagi. Na daghan kay butanganan niya og mga kuan tae sa kabaw. Oh. 120. Daghana day ani. 120 ni. Nagtitim do ka buok. 120. Mo siya guys oh. Upat ka bok to 40. Mga tae sa kabaw guys. So lang halin. 100 sarado. Hara. Hi, mamaligya na may kai sa kabaw. Sige ra, okay ra. Kay, gikapoy sila, kay init ko no. Kung kay aron, matungag sa ako. Adyo na lang, kuanan, mahalinan sila Gis. Di, palit nila kindi, ta 5 lang inggo. Sila may nanguha anak dahil, poy-poy? Oh. 300. Daghan nilang kuha ba? Unsa man ni pagkuha nila ba? Ilang gikuan, gipala? Man, paliton naman tayo kabaw, kay buti buok mo na. Ah, gipunit traday nila muling dali ra kaayo. Ah, dali ari na nakatigom eh. Sinta dagami. Oh, dali ra kayong dagami. Hugat. Nasiya na, ilahan na. Kasiyan po ni. Tunga raman ilahan. Ah, daghan day sila gabi to naghapon day no daghan. Nara guys, padungagan sa kuan guys o buyer kay aron dako silang halin. Aron di sila maglisod og bahin guys. Oh. Dagami na lang inyong kwaon. Ay, punan naman tayo man sila. Ha? Punan naman. Sige. Oh, di na lang sa ako dong dungagan na inyo. Ngay manguha pa kuno sila guys kay kanang gamay ra ilang bahinon o kanira ilang ibaligya. Mayo kay nakahuna-huna sila guys. Kunito na natatan maglupin ka. Pwede. Ngay, nigdos kasi mo na iting buok magyapon. Ikandos og Nindot guys siya iabono sa kuan mga tanom. kuan sa gulan og tahop pa man ni. Ay sa gulan. Tahop nga kuan. Humay? Say tahop humay. Na ay daghan tahop dito. Asa? Na do. Dayong dito ninyo ka. Anong naamay nga na tahop din? Kanang hindi naling ba? Lagi tahop nga sa humay lagi galing. Oo. Na dito daghan dito. Anong naamay na? Lumang magalingan. Dili na mao ka ng tahop nga iyang pakaon sa baboy. Di. Ay, iyang panit, iyang pakpak. Ah, dili to mao. Nasa galingan mabay sa galingan. Kanang dagko ba rice bowl. Dungagan pa ko na nila guys. Or bato to kay gaanong kaito. Daghang salamat sa pagtanaw guys. Hope you like it. Bye bye.